data nya karon nag-park na pud ta. Ano salig ka? Summer kayo no, nabdi summer magsigiskwela. Sige lang gud ma'am, ganahan bitaw may magsigilaan. Mo gani ma'am, nindot diri ma'am oh. Sus, kamong duha, mga kiat biya kay mo. Murag lati biya ni diri mabuyagan jud mo. Di ma'am gud, magbigo ko pa no. Ino tuya. Sus, tanawa po ni si Anjo, yang sis, baliktad na po ni Satam ni suktong gabi iba. Taka ram ka pap, sula man gud. Dali na, explore sa nato ning kuandri o dali na. Tara. Aysa. Saan naman po William? Daggan juga advertise ning bataan niyo. Wiwi man ko kay kaion man ko. Ako pad kuya kawiwion pud ko. Duwa me. Di, sa muka gining duwa, oy. Apas ra mo sa muka, kay maguna rami dito Sige kuya, apas lang me. Sige, apas ra mo, tara. Bebo. Pre, murag kailangan na gud nato nga bagong hari, pre. Murag. Unsa may plano na to, pre? Pag naay mo agi diri magsaba-saba, pre. Kuha ko na to, pre. To ka, pre. Pre, mo nagnay padulong diri, pre. Alay tagihi koy. O sige, padugayay pa. Pre, lumaya gid ning isda, pre, oy. Gani pre no, pero ang isa tambo kayo. Uy, pre, nabayot naman kada, pre, pag anak, pre. Pre, imo na to ni gari ning duha, pre. Sige, pre. Dito tabo, gwapong view dito. Dito. Ay sa Ju. Ako ko sundan ang mangod pakloy. Ato nga lukon ba? May pa. Tara. Alay tagihi koy. Kay kinahuman ako iiway. Uy, pangita ni mo ito man kayo. Hala, ako diri kuya o mura man ti anak. Ate, pre, kami nawayon ba nila, pre? Kwao na to ni pre, manghinawayon biya kayo murag mga gwapo. Hala, oras na to yo. Ju, kisa na lang kauban. Pirti mga ituma. Uy, unsa may tip ninyo? Trip na mo. Kwaon mo na mo. Asa ba may madalon? Ato tamol? Hala toy, balon no sila o. Labaw pa ni sa mall atong atuan. Kana dagan ang ma'am dito. Ti sirok ganing bataan eh. Naadaghan dito. Sige, uban ko. Uy, uban ko niya ako eh. Uban po sa mua. Wapo kay dito. Dagan na ilulipap dito. Daghan, dagko kayo murag plagana kadako. Wow, lamian na. Uy, kanang kuya. Uban po ko siya, kuya. Sige, uban ta. Tara. Hala, asa ka na sa dalon? Hala, uban na toy. Bahala ka diya, making kanto pa lang na sila. Sige, tara. Patay na nga wala. Tara Jo, ato ingon sa pakloy. Alibo, dari sa tabo, baway sa ta. Kapoy ko bakdas ba? Singon ta ka? Dito diri bud no. Pero tayo sa. Basta rin sila. Ay, basin naglaglaag ato sila diraan. Basta di sagud to sila. May noon kay maka-quality time tang duwa. Pops. Pero timing ko kaning duwa. Unsa na maboy problema ninyo? Kanang kuan ba? Kanang kuan ba kuan? Ha? Sige, Anjo. Tarungan daw istoryahan Jo kay di ka masabtan. Paps, yung mga mangod, gikuwag mga kanto. Ha? Unsa toy? Tinuod na asa dapita. Dito, tapos na hindi ako kabunuan. Kita kasi duha na mo ka mata. Mga itom kasi sila, Pap. Ako mga mangod mo. Tara, balik ko na to pa. Balimi. Ali Paps. Diri gito, diri gino mo nakitaan. Nawala sila. Diri Oo. Yati mo mga engkanto. Yuli tol niyo ako mga mangod be. Uy! Sinuko ka mga pangit. Mandinanguwas ako mga mangod. Naway pong gwapo. Dong, gwapo yung buhok dong. Dali dong. Di ko. Bahala ka diya. Uy, Bantoy. Uban sa mga bibo kinito Nalagi mo, kuya. Ay sa. Naunsa man ilang mga naong. Anong naman yung mga blue. Mura naman mga avatar. No, ning blue lagi ka, kuya. Mga pagganit, kuya, nadri, ana, Gamay lang ganun sila kulang. Mahari na gano'n sila. Si hari, buang ayog. Inuwagari ako mga mangod. Pero na mo ihatag nga alay sa mua. Buyan na mo ni sila. Alay? Sa may alay, ani ha? Ayo, Pap. Bahala ka dyan. Hoy, Jo! Bahala ka dyan. Ayun, Paps, latiyo. Ayun ako mangud mo. Ani na lang ha, kadali lang jud, kadali lang. Mangita kog alay, iuli lang na akong mga mangod sa kuwa. Dili mi mo sugotan. Dili ko. Gato kayo dito. Lipap. Ka mga tuntog ninyo, wag mo yung mga alamag ba? Mubalik ra kuha, mangita kog alay para makuha ta mo. Sige, maghulat rami ninyo. Lagi, mubalik ra mi sa. Nakaw na sila. Bas,
Balik na sa inyo, boss. Bibo kayo dito ba? Tara, boss. Balik na dito. Wala na ko kung lulipat ba? Tara! Kalambo, ay sa... Una lang mo kulit si mong manghod ka, kaya ako rin mangitag paagi ani. Sure ka? Lagi, kaya ran ako ni, lakaw na. Sige, amping ko ha. Oo, lagi, lakaw na mo. Kabalo na ko kinsay alay ani. Hoy, namulang! Yatik ka. Dalian na diha, kaya na ko ingon si mo ha. Sa manila di. Buing na pista dito ba, kailan ako nangagda, sabay ka? Ay, buing gina to na balibaran ng grasya. Tara na. Ay, ganahan ko si mo, di ka balibad ba, tara na. Sayang nga ito. Dali mulog. Oh, sa Pops. Ikaw, misa takalasahan naman lagi ni. Relax lang, kakaon lagi taron. Grabe lumias yung sinyo ang lulipap, oy. Ay, sa Pops. Sama ni. Isama ni sila, Pops. Dela, ay kabalaka. Kabalaka, pasensya lang kay ka ha. Ha? Noon sa kausay, pasensya. Mauna ba nang ialay ni mo sa mua? Oh, mauna ni. Sige, alay, Pops. Eh, nasi pangutana, kakaon lagi taron. Bayad kayo kay perting dakuha. O sige na, ambinan na ako mga mangod. Dito. Dali. Kuya, oy. Ambi na ng alay. Relax lang. Nanda mo lang. Pasensya na kay ka, pero ay kabalaka, daghan magkaon sila ha. Inuhan na niyo. Bahala na ka diya, damulag, daghan lagi pagkaon sila ha. Tara na. Look, kursiya ito, oy. Ang papuloy, inong ka, pista tuwan. Welcome sa aming kaharian, Master. Ay, atis, ang papuloy. Ay, ako may alay, boy.